Unya, dili ko motuo nga si kanhi Mayor Tami Osmeña modagan og Vice Mayor. Dili ko motuo nga si Konsehal Nestor Archival maoy modagan og mayor. Kaila ko aning Tami Osmeña tungod kay nahimo kong beat reporter diya sa Cebu City Hall sud nas na po katuig. Anha ko diya sa Cebu City Hall banguha og balita. Kini si Tami Osmeña dili ni mo diga dayon sa iyang baraha. Dili ni mo pakita dayon sa iyang baraha mga kabombo. Kamao ni maniid sa iyang mga kontra. O di po ni basta-basta tungod kay naniguang na ni siya sa politika. Kanang pagtuboy niya ni Konsehal Nestor Archival nga iyang padaganon og mayor, dako pa kayo ang puruhan nga mausab pa na. Naay tendency nga magtandem gihapon sila balik sama sa una pag 2016. Nga si Tami Osmeña maoy nagmayor o niya si Archival maoy nag-vice mayor. Pero pildi lang si Archival sa una pagka 2016. Pildi siya pagka vice mayor. Naapay 14 ka buwan sa dili pa ang 2025 nga eleksyon. Sud sa 14 ka buwan, daghan pa na ang posibleng kausaban nga mahitabo. Dili lang ta mo dive dayon sa mga gipang-istorya sa mga politiko. Kay usahay ra ba kamausad ni sila moduwa og lipaton ilang kontra mga kabombo. Basta kay ang klaro diha, nagsugod na og bukal ang kawa sa politika. Pero yun na pa. Nganong daghan man kayo ang nanagan og mayor mga kabombo. Una, ni padayag na si Yogi Filimon Ruiz nga modagan siya pagka mayor. Karon si Attorney Joey Daluz nga sige nagsoroy sa mga kabaranggayan, kay buot po mapapili pagka-mayor. Karon sa Nestor Archival, gituboy ni Tami Osmeña pagka-mayor. Posible pa ni nga mapun-an ang kandidato pagka-mayor. Daghan ang wala kauyon sa mayor, kay gusto naman sila nga mupuli. Kay kung nindot pag-performance ang mayor karon, mga kabombo, dili unta sa gusto mo puli. Apan kay bati man puro sa pagarpar nga way kalambuan ang syudad sa Sugbo mao lang gyapon mo nang daghan buot mo puli diha sa City Hall. Kung ingon ani kadaghan ang oposisyon aw nakasiguro ko nga mabahin-bahin gid ang ilang boto nga makuha. Mas maayo pa nga mag-unite ang mga oposisyon batok sa kasamtangan nga mayor. Dapat usara ilang padaganon para makita ang katag. Kay sultian ta mo, intact daan ang boto sa mayor. Kanang mga trabahantig City Hall, hilabi nag casual og job order. Maningkamot gina sila nga dili mapildi si Mayor Mike Rama. Kay kung mapildi si Mike Rama, mapulihan sila, matangtang sila silang trabaho. Kay kana mga nagtrabaho ron diya sa City Hall, kana mga tao man sa mayor, mga supporters sa mayor, mga team leader sa barangay sa mayor, mga kabumbo. Kaya kato mga tao ni Tami Osmeña, tao ni kanhi Mayor Edgar Labilla, mga tao ni former city administrator Atty. Casas, gipangtangtang naman. Hilabi na kato ng kason pagka 2019 nga mga empleyado. Gipangtangtang na, gipanghashasan, gipanghagpatan na mga kabumbo. Kana mga trabahante City Hall karon, maningkamot na nga di mapildi si Rama. Kay kung mapildi si Rama, makulban sila kaldero, iniglingkod sa bag-o nga mayor pohon, panalitan og mapildi si Rama, ang kini mga trabahante sa City Hall, mga tangtang man po ni sila. Mao man na ang nakapait sa usa ka trabahante City Hall, kay wala kay security of tenure sa imong trabaho. Casual ka, job order ka, bisa pag ngilngig ka sa imong trabaho, bisa pag tarong ka sa imong trabaho, apan kung lain na po ang mayor nga mapuli, matangtang ka sa imong trabaho. Kalang gigon ni Mike Rama nga, kato mga tapulan, hugawan, di mabayad og utang, kato mga sigkalit, tangtangon sa trabaho, di kumutuwa na. Kaya na mga trabahante sa City Hall nga mga tarong kayo, diniyos ang trabaho, gipangtangtang ni Mike Rama, kaya nakasod pagka 2019, panahon ni Edgar Labilla.